Human sa inventory sa mga nakuhang ebidensya, gisakay dayon sa mobile patrol ang nadakpan ng suspitsado sa pagpayuhot og illegal nga droga nga giila sa mga pulis nga si Henry Turano Entong, 40 anyos, taga Purok Madasigon, Barangay 3 de Mayo, Digos City. Nadakpan kini sa gilusad nga drug bypass operations kapulisan sa malalag kauban ang mga pulis sa RPDEU 11 ug PDEA sa Purokto, Barangay New Baclayon, Malalag, Davao del Sur bandang alas 11:33 kagabi, Disyembre 9, 2024. Sumala ni Police Captain Diosdado Niones II, naghepe sa Malalag PNP, miabot na sa malalag ang transaksyon sa illegal nga droga sa nadakpan nga suspitsado. Salin siya bali sa mga nadakpan sa Digos ba? Taga Digos naman siya. Ang muna ganyan ang iyang mulag source of pangartan niya kunuhay ba? Kay ang iyang amo na dati nga kuan, nadakpan naman sa Digos nga police station, na siya karon napadayon lang gyapon sa maong kinuhatan na together with our RPDEU na motor namo siya nga maganda lang siya dayo-dayo ba mo itong ikasana mo nga maong operation kauban ang RPDEU and PDEA sa Daplosor o na successful mo ang bypass operation kabisas. Sumala pa ni Niones na ay mga parokyano sa illegal nga droga sa laing lugar ang ilang nadakpan. Gihimo ang bypass sa mga pulis aron dili makagamot ang suspect sa iyang illegal nga binuhatan. Nagod siya yung mga kwadra na kasi mga market outside sa Digos na mao'y nakapalarma sa mo nang wala na namo gidugay ang kuan ang monitoring siya o ikasa na namo dayon ang bypass operation para dili na siya makasulod diri sa Malalag ug dugay na ma-maintain namo ning Malalag as a drug-free municipality, sir. Balor 68,000 pesos sa gituohang shabu ang napalit ug nakuha sa mga pulis. Gikasuhan na ang suspect pinagi sa inquest proceedings. Samtang sa Davao City, sikop sa drug bypass operation sa kapulisan sa Bahada Police Station 18 ang 5 ka mga suspitsadong nagapayuhot og illegal nga droga kagahapon sa buntag Disyembre 9, 2024 sa Kilometer 11 Dakudao Village, Barangay Kabantian, Davao City. Subay sa report sa kapulisan, naaktuhan nila ang mga suspitsadong sila alias Jimboy, Oliver, Ashlyn, Ray ug Dave nga nagshabu session. Balor 36,000 pesos sa gituohang shabu ang napalit og nasignit sa mga operatiba ug nakakumpiska pa gyud ang mga pulis og 2 ka .38 revolver.